Sa pagsubang sa adlaw, ipasabwag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios, nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili nga maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya na, nataw kining maong tulumanon, kini ang Lamdag sa Buntag. Mayong buntag mga igsuon sa pagtuo. Kini nausab si Brad Mike Hormachuelos. Welcome kaninyo og balik nining kabuntagon. Welcome sa atong pinangga nga morning devotional show Lamdag sa Buntag. Diin dinhi nining maong show matag adlaw atong gipangayo sa Dios ang iyang kahayag, ang pulong sa Dios nga maghatag kanato og kalig-on, kalinaw ug paglaom diha sa mataglakang sa kinabuhi. So karon nga buntag pag pamalandungan nato ang tema, bulahan katong naminaw sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Tinuod daghan ang mga nakadungog sa pulong sa Dios. Daghan ang nakapamati niini diya sa simbahan, sa social media, sa radyo, apan subo pamalandungon nga daghan asab ang nagpalingog-lingog sa pulong sa Ginoo. Nga murabag ang pulong sa Ginoo paminawon lang kung dunay gikinahanglan og emerhensiya na lang kay ang giuna mao ang tingog sa kalibutan. Apanining adlaw nagpahinumdom nato ang Dios nga ang tinuod nga bulahan niining kalibutana mao kadtong wala lang namati sa pulong sa Dios kundili kadtong nagatuman niini kay sila mabuhi diha sa Ginoo. Isip pagsugod atong ablihan sa usa ka mubo nga pagampo kining atong programa. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langit nun nga Amahan, nagapasalamat kami kanimo niining bag-ong adlaw nga imong gihatag. Tabangi kami nga dili lang mamati sa imong pulong, apan magpuyo diha niini uban sa tinuod nga pagtuo ug pagtuman. Ablihi ang among mga kasing-kasing aron among masabtan ang imong kabubuton niining adlaw. Ug nga among mga binuhatan mahimong tinuod gayud nga saksi sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Agi og pagsugod tuguti nga akong i-welcome ang tanan nga maglantaw niining atong episode Lamdag sa Buntag. Masipang pakpak alang kaninyong tanan nga magtan-aw niini. Og unta ang Ginoo magapanalangin kaninyo niining adlaw ug naamoy makutlo sa atong pamlandong sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa ko mopadayon akong i-greet ang akong kapikas nga si MM kauban sa akong mga anak. Sila si Matet, si John-Luc, si Mikael, si Rafael, si Gabriel ug si Maria Elizabeth. Mayong buntag sa akong pamilya, sa akong mama Delfa, sa akong mga igsuon nga si Al, si Janet, si Farah ug si Charlotte, kauban silang mga tagsa-tagsa ka pamilya. Ug sa pamilya usab sa akong mother-in-law ni Mama Feli, ug sa iyang mga anak diri sa Bienvenido, si Manoy Floro, Ate Nika, Manoy Juvie. Ug ang naa sa gawas nga sila si Rebecca, si Emily ug si Ayan. Ug kauban sa ilang mga tagsa-tagsa ka pamilya. Maayong buntag usab sa atong mga avid nga mga suking tigpaminaw ug tiglantaw diri sa atong Lamdag sa Buntag. Akong i-greet ako mga kaubanan sa Tagum Sur National High School
nga kanunay maglantaw dinhi si Ma'am Annalyn ug si Ma'am Rinelda kauban sa uban pang mga teachers nga mulantaw nining atong programa. Ug ako sa bigrit ako mga kaubanan sa Family and Life Ministry sa diocesan level ug diri sa parochial level. Unta ang Ginoo mana kaninyo nining adlaw. Sa atong pagpadayon, atong pamalandungan ang gisulti sa balaan nga kasulatan sa atong gospel reading nga gikan sa Lucas 11 bersikulo 27 ngadto sa 28. Ug mao ni atong mabasa. Samtang ang Ginoong Hesus nagsulti dunay babae nga tumatan-aw nga miingon kaniya, bulahan ang tiyan nga nagdala kanimo ug ang suso nga nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mingon, mas bulahan hinuon kadtong nagminaw sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Dinhining maong ebanghelyo ang Ginoong Hesus nagtudlo nato mga igsuon nga ang tinuod nga kadungganan dili lamang diha sa panggawas, dili lamang diha sa appearances, kundi naa sa sulod sa kasing-kasing sa tao nga wala lamang naminaw sa pulong sa Dios kundi mutuman sa iyahang mga sugo. Ang tinuod nga pagdaig dili lamang sa mga nakadungog sa pulong kundi sa mga tao nga kansang kinabuhi na bag-o pinaagi sa pagtuman ug pinaagi sa pagtuo sa pulong nga ilang nadungog. Mao nga nining adlaw nga atong memorial saint atong hinumdom ang mahal nga inahang Santa Maria nga walay laing tao nga mas makita nato hingpit nga pagsunod sa pulong sa Dios kay sa dihang siya giingnan nga magsabak siya sa anak sa Dios, walay pagduha-duha, miingon siya mahitabo unta kanako sumala sa imong mga pulong. Ang atong mahal nga inahan Santa Maria mao ang modelo sa pagpamati ug pagtuman sa kabubuton sa Dios. Mapainubsanon, masaligon, ug puno sa paglaom, taliwala sa mga kasakit ug pagsulay. Mao nga ang atong pamalandong nining adlaw magpaambit usab sa iyahang espiritu sa pagsalig ug pag-ampo. Unta kita makaambit niini ug makasunod sa iyang panig-ingnan. Tulo ka mga punto, upat ka mga punto nga angay natong makatunan niining maong ebanghelyo ug diha sa atong mahal nga inahan. Una, kinahanglan ang pagpamati sa pulong sa Dios nga pinuod, tininuod, dili taphaw nga pagpamati. Kay lagi di nato ikalimod, daghan ang nakadungog sa pulong sa Dios. Apan maihapra ug gamay ra ang tinuod nga naminaw. Kaya ang pagpamati sa pulong sa Ginoo nagpasabot kini nga atong pasudlon ang iyahang tingog dili lamang taman sa dulungan kundi lusot ngadto sa ato mga kasing-kasing. Nga ang tinuod nga pagpamati makita diha sa pagkausab sa kinabuhi. Pagbiya sa kasalanan, pagbag-o sa kinabuhi. Pagbiya sa mga kinaiya nga iya sa gahom sa kangitngit. Paghangop sa kahayag aron kita dili mapildi sa mga gahom nga yawanon. Ikaduha nga punto nga angay natong timan-an nga ang pagtuman sa pulong sa Dios dili kini sayon. Apan dili nato kini angay ikahadlok sanglit anaa gauban kanato ang panalangin sa Dios. Usahay ang pagtuman sa Ginoo mag-awhag nato og magtukbod nato nga atong isalikway ang atong mga personal nga mga plano. Ang atong mga komportable nga agianan, ang atong mga komportable nga mga naandan. Apan bisan unsa kadako ang sakripisyo nga atong pagabuhaton, ang pagtubag sa Ginoo sa iyang tawag kanato sa kabag-uhan, adunay dala nga panalangin ug kini maghatag kanatong kalinaw taliwala sa mga kalisod nga ato unyang pagaagian. Kining pagpuyo sa pulong sa Dios mga igsuon, ikatulong nga punto, nagpasabot kini nga ato kining paminawon ug pagapuy-an adlaw-adlaw sa atong kinabuhi.
Ang pagpamati sa pulong sa Dios is not just a one-time event. This is an everyday choice that we have to make. Matag adlaw ang pulong sa Dios atong pamation, dili lang sa matag Domingo, dili lamang sa matag espesyal nga okasyon. Kay kini ang pagpamati sa balaang pulong sa Dios diha santos nga kasulatan, usa ka giya sa matag adlaw. Mao nang kinahanglan nato siyang pamalandungan, kinahanglan nato siyang pamation aron sa matag adlaw giyahan kita diha sa atong pagtrabaho, diha sa atong panimalay, diha sa atong mga tagsa-tagsa ka mga relasyon, ug diha labi na sa mga desisyon nga atong himuon diha sa kinabuhi. Ang atong pagpamati ug pagtuman sa gagmayng mga butang nga gisugo kanato sa Dios sa matag adlaw, makatabang sab nato nga mahimong andam nga mughimo sa dagko nga mga butang sa kinabuhi. Labi na ang kabag-uhan sa atong mga kinabuhi. Ang pagbiya sa mga pagpakasala, ang pagbiya sa mga bisyo, ang pagbiya sa tanang makapaulipon kanato ug mahimo makapahimo natong kalibutanon. Kay ang mga kalibutanon dili gayud mahimong Dios nun. Mopili gayud kita mga igsuon. Para kang kinsa man kita sa atong pagpakabuhi sa matag adlaw. Para ba kita sa kalibutan o para ba kita sa Dios? Kang kinsa mang pulong, kang kinsa mang tingog ang atong paminawon. Ang pulong ba sa kalibutan o ang pulong sa Dios? Ikaupat, kinahanglan nga atong himuong modelo ang pagpuyo sama sa kinabuhi ni Santa Maria, ang atong balaan nga inahan. Si Santa Maria nagpamati kanunay sa matag adlaw, namati sa pulong sa iyang anak. Kauban siya sa Ginoong Hesus. Gikan sa gamay pa, pagkahimugso sa iyahang sabakan, hantod nga bibiya si Hesus sa kalibutan. Kada adlaw, ang atong mahal nga inahan, nakadungog yun sa pulong sa atong mahal nga Ginoo. Ug siya usab mao'y unang disipulo ug nagtuman niini. Mao nga sama ni Santa Maria atong pamation ug dili nato usupakon ang mga pulong nga iya sa Dios. Dili kita magbuot ug unsa ang iyang plano, pinunua ang atong mga plano sa kinabuhi atong iampo kaunta kini nahisubay usab sa iyahang plano. Nasama kang Santa Maria ang atong pagtuo unta mupahimo kanato nga masaligon bisan usahay dunay mga kalibog, dunay mga higayon nga dili maklaro ang tubag sa Ginoo. Atong isalig ang tanan ngadto sa Dios. Mga praktikal nga mga life applications. Sama sa kong gikaingon, ang pagpamati sa pulong sa Dios dili pwedeng panagsaan. Kinahanglan nga kada adlaw ato kining pagapamalandungan, pamation. Mao nang importante nga magbasa og bersikulo sa Biblia matag adlaw. Pangitaa unsa man ang tuyo sa Ginoo sa atong kinabuhi ni nang adlaw, unsaon nato pagtuman. Pwede pod nga kada adlaw matag buntag maminaw mo nining atong programa nga Lamdag sa Buntag. Kay mao man ni ang tumong ngano atong gihimo kining atong programa nga Lamdag sa Buntag. Makita ninyo dinhi sa Facebook ug sa YouTube, napon sa ato ang TikTok o Instagram nga mga channel. Kay aron aduna kitay madungog nga mga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo kada adlaw, Lunes ngadto Sabado, naasay lain natong programa sa Domingo nga namalandong gihapon sa mga pulong sa Ginoo. Ikaduha, kaya kay nato nga praktikal nga application sa atong gisgutan nga kung doon na tayo mga kasuko o kalagot, ato ka nang buhian, ato ka nang ipadaplin. Kung natay mga walay pagpasaylo sa mga tao nga nakahimo natog sa laod, ato na ka nang kalimtan, pasayloon na nato ang mga tao nga nakahimo sa ingon. Kaya ang pulong sa Dios nag-awhag ka nato nga mapuno sa gugma nato mga kasing-kasing. Mamati kita sa pulong sa Dios. Kapasayluan ang atong ihatag sa mga tao nga nakahatag ka nato mga kasakit. Kay sama nga kita nakaangkon og kapasayluan gikan sa Dios, mausab kini ang atong ipaambit ngadto sa uman. Ikatulo, nga diha sa atong trabaho, pamilya,
buhato nato ang gagmay nga mga buhat sa pagkalumo ug pagtambang sa mga nanginahanglan. Bisag unsa ka gamay, basta kay maayo nga mga buhat, dako na kini kaayo sa atubangan sa Ginoo. Start doing good things, even the small good things, para mabansay ang ato ang kinabuhi nga kita naghimo sa mga butang nga maayo, kita naghimo sa mga butang nga matarong. Ikaupat, atong yampo, matag adlaw, nga unta ang pulong sa Dios magtandog sa ato mga kasing-kasing, magbag-o sa ato mga kasing-kasing, nga unta ang kalayo sa espiritu, sa balang espiritu, musunog sa tanang pagkadautan nga naa nagpuyo pa sa ato mga kasing-kasing, aron muuswag, mutubo, ug mulipang, ug mamungag daghan ang atong pagtuo. Challenge nato nining adlaw. Magampo, matag buntag, or matag adlaw, mugahin yung oras sa pagampo nga kinasing-kasing natong iandam ang ato ang mga kinabuhi diha sa pagtuman sa mga pulong sa Ginoo, dili lamang taman sa pagpamati. Kaduha, buhaton nato ang mga simple nga mga buhat nga makapakita kita nga kita nagpuyo diha subay sa pulong sa Dios ug dili na subay sa kalibutan. Dios nun, dili kalibutanon. Puno sa pagpasaylo, puno sa pagtambang, puno sa pag-ampo uban ng pamilya. Nining adlaw, mangutana ta sa atong mga kaugalingon. Sa matag adlaw, o nining adlaw, unsaon man nato nga mahimutang mas tinuod, nga maminaw, mamati, ug butuman sa pulong sa Dios. Sa unsa mang mga paagi kita makatuman sa pulong sa Dios nining adlaw. Diha sa atong pamilya, diha sa atong trabaho, diha sa atong pag-alagad sa uban. Unsa may atong mahimo isip saksi ni sa pulong sa Dios aron makatuman kita niini. Hunahuna kini pag-aayo mga igsuon, samtang magpadayon ka sa imong adlaw ug pangayua ang grasya sa Dios nga makabuhat ka sumala sa kabubuton sa Ginoo. Sa di pa nato ipadayon ang ato ang mga pamalandong, akong shout out ang mga naglantaw karon, si Sir Rolando Cabanyero. Maayong buntag nimo diha, sir. God bless you and your family. Salamat sa paglantaw. Salamat usab sa paglantaw ni Rafael. Salamat, Rap, sa imong pagpamati. Shout out diha nimo. Sanglit, mubo raman ni atong mga pamalandong, tuguti nga atong takupan kini sa usa ka pag-ampo. Sa kalasamahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo nga labing makagagahom amahan amo nga mahigugmaon. Salamat kayo sa imong mga pulong nga naghatag kanamo og kahayag karong buntaga. Hatagi kami og kasing-kasing nga kamao maminaw, hunahuna nga masinabtanon ug kaugalingon nga anda mutuman sa imong kabubuton. Panalipdi kami o Dios ug ang among tibok pamilya batok sa tanang mga kadautan, katalagman nga karon grabing daghanang nahitabo sa among nasod nga Pilipino. Ug giyahi kami sa dalan sa kalinaw ug pagtuo. Kini tanan among gipangamuyo sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Daghan king salamat mga igsuon sa inong paguban kanako nining buntaga dinhi sa atong show Lamdag sa Buntag. Hinaot nga ang pulong sa Dios himong kahayag ug giya sa atong kinabuhi karong adlaw. Ug ayaw kalimot, bulahan kadtong nagpaminaw sa pulong sa Dios ug mas bulahan kadtong nagatuman niini. Padayon ta nga mupuyo sa kinabuhi uban ng Ginoo, uban ng kalinaw, uban ng gugma ug pagtuo. Kita-kita ta ugma nga adlaw para usab sa bagong adlaw, bagong paglaom ug bagong kahayag. May buntag ug panalanginan kamo sa Dios sa kanunay. Shout out ni Ma'am Rose Boniel Rosales sa paglantaw. Salamat kay ninyong tanan, ni Rap, ni Sir Rolando. Salamat ninyong tanan sa inyong pagtanaw. Hangtod ugma. Salamat. God bless.